Starry na pagkamo. Starry na po. Ako na po. Paraiso. Ay! Grabe ang layo. Dami na. Dami namin layo. Pababa na kami doon sa pababa na kami papuntang cottage. Sarap, ang ganda ng view. Sarap ng hangin. Ay, patakang tok mo, bata ha? Kuya. Sarado. Under renovation daw. Doon kasi may cottage doon sa dulo. So, Yeah. pag dito kami. Luoy na mo. Pwede lang po nun stay. Umiog ka na ako ha. O, pinagitan na. So, we're here right now sa Paraiso. Ayan sila. Say hi. Hello. Hi. Ba't wala sila ano? Bugsay ba? Bugsay. What's the bugsay? Bugsay ko na mo. Ay, masana ba? Hawa diha. Sakay dito. Mukugan sa lubat. Ay, nagkurog. Gagka na po sila pinangayo. Bebe. Take my heart.
Ako di ko kabahan mo ka na kon. Dugay ra ko dito dito trabaho mo say. Eh. Copyright. I'm shaking. Gana kayo kung video yung saksak ko na ni-edit. Ha? Manong prima na, kongkong. Asa man niya yung pangan? Asa man yung pangan? Kisar. Kisar. Pagbasa yung kiss. Aw, yun din, dapat angga kay kiss. Kisar. Gingan ito si Kong dito. Lama, ati kay? Ha? Muwa na yung mata. Ano lagi si Kong lagi, Ji? Ano siya na, nakabalik kasi ko Kong. Ano siya, gibiro lagi siya. Ito pa siya, marunong siya, no? Iya man gata. Nakadaog ko may kaya. Sino? Kaya, no? Palumpon lang naman. Belum makan pan lah. Biji mau biji ko sila. Ya isang kap lang siya. Ako na. Natulog sa law. Ya. Bata. Natulog sa isda mga law. Yung takip sundang. Ayaw man ka. Kay. Tukar ko ng bunto na kay awa. Awa ang alin po ni Kong gawas na ron. Uhan pa dito dito ba? Gazila na, gazila na pitay. Bye! Saan niya nakuha ko yan? Hawa dia.